pagsaulog sa misteryo sa pagkahimong tawo sa atong Ginoo. Ang Dios nagpabilin nga matinud-anon sa kasabutan, bisan pa kung ang tawo napakyas sa makadagan. Karon sugdan ang kasaulogan sa misa sa pagkatawo sa atong Ginoo, pinaagi sa awit sa pagsugod, palihog manindo. Samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Sulod ni Santos Kalisa tong iapil sa itong mga pagampo ang pasalamat for good health ni Mr. and Mrs. Pananchalman, thanksgiving for all graces received sa Cabando family. Pasalamat nila Asinyero family, Lucina, Jamie and family, Roger Mayol and family, Engineer Roger Carmelo Mayol, Filma Chicnel Duromal, og ni Helen Banua.
Isabot ang iapin sa itong mga pagampo, ang kalag sa itong mga kaigsunan, ilabi na sa itong kaniyar sa Bispo, Jesus Dusado, banila ni Father Eugene, Father Lumen, Father Arcaba, Holy Monsignor Amy, Holian, Paz, Judy, Hey, Rodina, Arsenia, Maximiano, Felisa, Aquino, ni Pomosena, og sa tanang kalag sa Purgatorio. Aron maandam kita nga magasaulog nining santos nga misa, ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon kay nakalapas sa kog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasaylon sa atong mga sala dadto unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Excelsis Deo.
Magampo kita, gilipay kami nimo Ginoo nining tinuig nga pagpaabot sa among kaluwasan. Malipayon kami nga nagdawat sa imong bugtong anak nga among manunubos. Itugot nga makaatubang kami kaniya nga masaligon, inig-anhi unya niya nga maghukom. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios na usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog man lingkod, ug atong paminawon ang mga pagbasa. Ang pagbasa, gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Musulti gayod ako bahin kanimo, Sion. Dili gayod ako mupahulay tungod kanimo, Jerusalem. Hangtod nga ang imong kadaugan musidlak ingon sa kahayag, ug ang imong kaluwasan mudanag ingon sa sulok. Makita unya sa imong kadaugan ang kanasuran, ug makasaksi sa imong himaya ang tanang mga hari, bag-o na unyang ngalan ang itawag kanimo. O kini, ihatag kanimo sa Ginoo. Mahimo kang matahong nga korona diha sa kamot sa Ginoo. Usa kaharianong korona diha sa kamot sa imong Diyos. Dili ka natawgog sinalikway, ug ang imong yuta, dili natawgog biniyaan, kun dili tawgon ka na nga akong kalipay. Ug ang imong yuta, tawgog minyo, kay nalipay ang Ginoo kanimo. Og may sama siya sa usa ka bana ngadto sa imong yuta. Kay ingon nga ang matanong lalaki, mga sawa sa usa ka ulay, pangasawon ka usab sa Ginoo. Og ingon nga malipay ang pamanhunon tungod sa iyang pangasawonon. Malipay usab ang imong Diyos tungod kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sabot ako sa akong pinili. Nanumpa ko ng dami akong sulugoon. Saka ang turan ligunon kong imong kaliwa. Pagpamarugon kong imong trono alang sa tanang kaliwatan. Bulahan ang lungsod na nahibalo sa malipayong singgi. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo nagalakat sila. Sa imong alan nagmalipayon sila sa tanang adlaw. Pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Ako, ikaw ako nga amahan. Akong Diyos, akong bato, akong maluluwas. Hangtod sa kahangturan, padayunan ko ang akong kaluoy alang kaniya. Ugang akong pagpakiksabot kaniya, magabarog nga maligo. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nitindog si Pablo o gisinyasan niya sila sa iyang kamot o giingnan. Mga igsoong Israelita o tanang dili Hudiyo nga nagatuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios ni ining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan o naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya. Nakita ko nga si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaan. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel, nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag ug sa hapit na si Juan mamatay. Miingon siya sa katawhan, kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot, apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihim ko ang iyo.
Asa sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kakikanan ni Hesus Kristo, nga kaliwat ni David, nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac mao ang amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Huda, ug sa iyang mga igsuon. Si Huda mao ang amahan ni Paris, ug si Sara, si Tamar ang ilang inahan. Si Paris mao amahan ni Isrom, si Isrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao amahan ni Naason, si Naason amahan ni Solomon, ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Buos, si Rahab ang iyang inahan, si Buos mao amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isay, og si Isay mao ang amahan ni Hari David. Si David mao ang amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon maoy amahan ni Rubuam, si Rubuam amahan ni Abias. Si Abias amahan mao ang amahan ni Asa. Si Asa maoy amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Joram. Si Joram mao ang amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Jotam. Si Jotam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Isikias. Si Isikias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Jeconias o sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona, nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babylonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zerubbabel. Si Zerubbabel mao'y amahan ni Abiud. Si Abiud mao'y amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Azor. Si Azor mao'y amahan ni Zadok. Si Zadok mao'y amahan ni Akwem. Si Akwem mao'y amahan ni Eliud. Si Eliud mao ang amahan ni Eleazar. Si Eleazar mao'y amahan ni Matan. Si Matan mao'y amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose. Ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus, ganginganlag ni Sias. Busa may napulog upat kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David, ug napulog upat kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita, ug laing napulog upat kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesus Kristo, ang iyang inahan na si Maria, sinayuran ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nagamatikod si Maria, nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose, ang iyang pamanunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria, at ubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pakigbulag kaniya sa hilom. Samtang nagunauna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kaadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siya galaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan, nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, ang usa ka babaeng ulay
magmagdos og muanak og lalaki og nganlan siyag Emmanuel. Nasa ato pa ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel og ipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria sa wala pa siya manganak. Og ang bata ginganlag Jose, ginganlan ni Jose og Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Paliyo pabilin sa pagtindog. Palihaw sa pagpalingkod ug atong paminawon ng humiliya. Ngadto kang Monsignor Boy Naron sa atong sa kauban natong mga kaparian, Father Mario Magcanam, Father Dexter Banuelos, so Father Cody Sarinas, sa tanan nga mga extraordinary ministers of Holy Communion, mga religious nga niya karon dinhi, men and women, natong tanan, malipayong Pasko, atong papaka ng Ginoo, o ang mahal nga Birhen Maria, kay natawo na ang atong manunubos. Pasko na gayon, aniya kita sa pandemya o nabugatan kita tungod kay ang virus, dili man ato makita. Sa diha, ang unang pagbasa gasaad nga hatagan og kahayag og kaluwasan ng Jerusalem daw napukaw ang akong paglaom kahayag kaluwasan mga butang nga atong gipangandoy taliwala nining pandemya mao kini ang gihisgutan sa unang pagbasa nga gikuha sa libro ni propeta Isaías. Si propeta Isaías ni hatag og paglaom og niingon nga adunay bata nga mataw nga maoy kahayag o mao ang maghatag og kaluwasan taliwala nining pandemya aduna kitay paglaom ug ang tinuod nga kahayag ang tinuod nga tuburan sa kaluwasan nataw na sa Bethlehem. Si Jesus ang atong Ginoo, siya ang atong paglaom, siya ang gauban kanunay sa mga frontliners, doctors, nurses, midwives, o guban pa. Wala kita pasagdi sa Ginoo. Siya ang midanag sa panghuna-huna, sa batid, sa sinsya, aron makaplagan ang baksin batok sa COVID-19. Si Jesus ang nataw karon, mao ang matuod o tinuod nga kahayag. Kita gihagit nga mamahimong kahayag sa atong banay. Usahay ang sa atong panimalay, adunay anak nga gahatag og kaguol. Mga ginikanan, padayon sa paghatag og kahayag, ayaw batia ang kakapoy sa pagtambag. Iampo kanunay ang imong badlungon nga anak. Kita ang suga nga nakaambit sa tinuod nga kahayag gikan kang Hesus. Pakatawhon ta kini dinhi sa atong kasing-kasing. Kun ato kining mabuhat, sa unang pagbasa si propeta Isaías miingon, mahimo kitang matahom nga korona diya sa kamot sa Ginoo. Sato pa di ay kung kita makatambag ug mamahimong kahayag, si propeta Isaías miingon, mamahimo kitang matahom nga korona diya sa kamot sa Ginoo. Ang nataw nga batang Hesus mao ang tinuod nga kahayag ug atong kaluwasan. Muna nga mupuyo kita sa kahayag aron atong maangkon ang kaluwasan. Dili galita mupuyo sa kahayag, madugmo kita. Pareha ka ganina nga ngit-ngit, unya labi nang magkatiguang ta, magkaram-karam ta, unsa asa natin dapita. Mao kadto ang dagway kun kita anaa sa kangit-ngit. Pero kung naa na kita sa kahayag,
naa ang sense of security kun naa ta sa kahayag anaa ang ato nga kaluwasan. Mao na nga maningkamot kita labi na gayon sa mga ginikanan na atong tambagan ang atong mga mga anak, labi na kung doon na tayo anak nga badlungon. Ikaduhang punto, the value of history. Sa atong ebanghelyo, gisaysay ang matahom nga kagahapon sa mga katauhan sa atong Ginoo. Giasoy ang kutay sa katigulangan sa atong Ginoo. Kung gigamit pa, kaya ato mang gigamit ang loan form, atong na sayran ang upat ka mga katigulangang babae ni Jesus, nga sila si Tamar, Rahab, Ruth, ug Bathsheba. Kini silang mga bayhana, dunay mga istorya sa illicit sexual relationship sa mga lalaki. Abalik ko na ko ha. Si Rahab, si Tamar, si Ruth, ug si Bathsheba, nga katigulangan ni Jesus, adunay mga kagahapon na dili maayo kay kini sila doon may illicit sexual relationship sa mga lalaki. Apan kabahin aron mahimugso ang Dios nga nagpakatao, dinhi atong masabtan nga bililhon kaayo ang tagsa-tagsa nato kakasaysayan. Wala maulaw si Jesus nga miangkon sa tanan niyang mga katigulangan. Naman usahay na kung doon na galitay mga igsuon na natin igsuon nga daotan, magpakabutabong mo lang yun ta. Di yun ta mo angkon usahay. Doon natin mga igagaw nga daotan, di yun ta ganahang mo angkon. Pero mamahimo galing doktor, konsehal sa dakbayan, mamahimo galing abogado, mamahimo galing engineer, bisa ko'y mangutana, atong angkunon o maingon, igagaw na nako. Pero tulisan kawatan, ihilong kaayo o dili ganahan nga mo angkon. Pero sa istorya karon, sa kasaysayan, sa katigulangan, sa atong Ginoo, iyang giangkon nga si Tamar, si Rahab, si Ruth, o si Bathsheba, nga dunay mga daotan nga dumog, kay nakiglambigit sa mga lalaki, pero giangkon gihapon sa atong Ginoo. Dinhi atong makita nga walay banay nga perpekto, walay pamilya nga purisima. Naagyoy membro sa pamilya nga gahatag og kining buling sa banay. Importante nga ato siyang dawaton apan sultihan nga siya nakahimo og daotan. Atong dawaton ang dilimayong kasaysayan sa atong banay. Nining Pasko, ato po nga iampo ang atong mga kaparian. Usa kita kapamilya sa simbahan. Kung doon ay pari nga gahimo og daotan, dili nato ingnon nga ang mga pari tanan daotan. Masakitan ko isip amahan sa Archdiocese. Maguol ko o ma-stress pod ko. Sa gihapon, apil siya sa banay sa presbiteryum. Mag-inampuay kita kay ang Ginoo nagpakatao aron hayagan o hatagan o kaluwasan. Ang importante ani dunay konversyon. Kitang tanan nakasalaman, ang importante nga atong talikdan ang pagpakasala. Ang ikatulong punto, ang kaanindot sa banay nga nagkahiusa. Pasko na gyud, natawo na ang batang Hesus. Sa ebanghelyo gisaysay nga sa diyang natawo ang batang Hesus, atoa ang iyang papa sa tawhanong amahan nga si Jose, tua ang iyang mama. Pila ka kaamahan nga wala makasaksi sa pagkatawo sa iyang anak tungod kay COVID man, ug siya gatrabaho gawas sa probinsya sa Misamis Occidental. Lisod ang pagbiyahe. Daghan tingali karon nga dili kumpleto alang sa pagsaulog sa Noche Buena. Dili tingali nato matawag og Noche Buena, kaya ang Noche Buena
maanindot nga gabi'i, apan dili man kumpleto ang banay. Mao kini ang kamatuoran. May mga pamilya nga wala sa ina, ang mama gatrabaho gawas sa nasod, or ang amahan wala kay tuwa sa abroad. Dili gyud nindot nga sa ulugon ang Pasko kun ang banay dili kumpleto. Wala nako dauta o panghimarauta ang magtrabaho sa abroad or mga seafarers kun do na lang untay job opportunities sa Pilipinas. Wala gyud untay amahan o inahan nga mobiya sa panimalay aron kahatagan og ugma ang ilang mga anak. Apan usahay ang ilang pangandoy nga dunay maanindot nga ugma sa ilang mga anak, nahunlak kini kay ang ilang mga anak wala man magtinarong. Usahay ang bana dunay kabit tungod kay padad-an magkwarta sa asawa, o kun ang bana tuwa sa abroad, ang asawa pod mo'y nagbinuang. Mao na nga dili man tingali naa sa salapi ang kumpleto nga kalipay, bisan pag daghan kag kwarta, pero kung wala magkatapok ang banay, kung dili kumpleto ang pamilya, how ang yun ang atong galamhan. Mao na nga dili sa salapi ang sukaranan sa kalipay, kung dili anaa sa panaghiusa, anaa sa pagminahalay, anaa sa pagtinabangay, kung ang anak, amahan o asawa dunay pagsinabtanay. Money is not the source of joy, apan naa sa unity sa mga anak, amahan o inahan, diin sila nagsinabtanay. Hinautunta nga ato gyud nga pakatawhon diha sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing ang mga virtudes sa atong Ginoo, ang virtue of patience, ang virtudes sa pagka mahigugmaon, ang virtudes sa pagka maluluyon, labi na gayod ang pagka mapasayloon. Mao kini ang rason nganong nagpakatao ang atong Ginoo. Lastly, Pasko mangyud ron, hinaot nga duna kay giandam nga Christmas gift sa imong mama ug papa. Gaputusta o gasa alang sa atong mga close friends, pero wala tay giandam nga gift para sa mama ug papa. Ang mama mangutana nga gatan-aw sa anak nga nagputos o gift gasa. Ang mama nangutana, kinsa man ay imong tagaan anak? Ang tubag sa anak, ang akong close friend ma, akong tagaan niining gasa. Dili di ay nimo close friend forever ang imong mama o papa. Wala man lagi nimo pusti o gasa. Maayo kayo tang mahinumdum o gasa para sa atong mga amigo ug amiga. Pero ang atong mga ginikanan, daw wala nato panumbalingi, panumbalinga, o wala nato tagae o balor. Dili rin nimo close friend forever ang imong mama o papa. Ang imong close friend, mo'y imong giandaman. Ang imong close friend, mo'y imong gipustan. Pero ang imong mama o papa, wala gyud nimo hinumdumi. Hinautunta nga sa inyong panagtapok, agi o pagsaulog sa Pasko, mahinumdum ikaw nga duna lang kay duha nga close friends forever sa imong kinabuhi, o kini ang imong mama o ang imong papa. Tingali nahiubos ka sa imong mama o papa, pero sa ako nang gikaingon, dili man ta makapili o ginikanan. Sama nga ang mga ginikanan, dili pod makapili og ilang anak. Ang importante ani mao nga atong dawaton kinsa ang gihatag sa Ginoo. Mao man bitaw nga
ang atong simbahan karon gasaulog nining gitawag o tuig sa Missio Adjuntes. 500 years of Christianity in the Philippines gifted to give, nagasahan aron mupaambit. Ikaw anak, nagasahan ka sa kinabuhi, kay ang imong mga ginikanan instrumento aron ikaw magpakatao. Unya, huwag yung kay naandam nga gasa para nila. Sakit kay na sa mga ginikanan, pero ang kinabuhi, cycle. Ang kinabuhi, murag echo. Inikaminyo niya nimo, imo niya nang matilawan, unsa di ay kasakit nga bation ng imong anak, dili makaandam o gasa alang kanimo. Life is like an echo. It will come back to you. Ang Pasko, Pasko sa pagpinasayloay, ang Pasko, Pasko sa paghinigugmaay. Mupadayon kita nining atong panaw apan atong hinumduman nga ang atong close friends forever mao ang atong mga ginikanan. Natong tanan, malipayong Pasko, atong papaka ng Ginoo o ang mahal na Birhen Maria. Merry Christmas natong tanan. Palihog manindo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan makagagahong sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alang sa tong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Please, kneel down. Palihog manindog. Tungod ka nato gilansyang sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo wag ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa amahan, kinsa nagtawag ka nato karon nga iyang mga kaliwat sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak aron pagluwas sa kalibutan. Uban sa dakong pagsalig kang Kristo, sa matag pagampo ang atong tubag, amahan sa kasaysayan, dungga kami. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Arsobispo Martin Humuad, sa tanang kaobispuhan o kaparian, na ang kalipay nga nabati niining Pasko sa pagkatao sa Batang Jesus, magdasig kanila sa pagtabang alang ni adtong mga bata nga anaa sa kritikal nga mga lugar, mga batang naladlad sa ginadiling drogas, ug mga bata nga wala mga ginikanan nga nagatiman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami.
alang ni adtong mga tawo nga lisod pasabton o gahig mga kasing-kasing, nga ang malumong kasing-kasing sa batang Jesus magtandog kanila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Nga ang mga kabatanunan mahigmata sa dakong hagit sa pagpakabuhi, o nga sila mapanalanginan unta sa kaligdong, aron diha sa mga pagsulay, kabudlay, kaguol o kasakit nga nanisinati, ang gugma sa batang Jesus maghupay kanunay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Alang kanatong tanan nga nagsaulog sa Pasko sa pagkatawo sa batang Jesus, nga ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kalinaw sa pamilya, ang kalinaw sa nasod ug ang kalinaw sa kinaiyahan, madawat na unta nato. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na kadtong walay gahandong kanila, nga ang gugma ug kaluoy sa batang Jesus magdanag ug maghatag kanila ug paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kasaysayan, dungga kami. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka-intensyon. Dios Amahan, makabig unta ang tibuok kalibutan tungod sa walay sukod nga gugma nga imong gipakita kanamo. Pamatia ang among mga pag-ampo, hatagig katumanan kay kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog man nimo ug atong manamon ang mga
Manahigsoon pag-ampo kamo aron ang ako gaginyong sakripisyo dawato nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamo alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santo sa simbahan. O Ginoo, imong gipakita nga dinhi ning among mga pagsaulog karon ani ang sinugdanan sa among kaluwasan. Itugot nga kami magsaulog niini nga labing madasigon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinagi ni Hesu Kristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan og walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo og bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita og busa uban sa mga anghel og santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang wayhunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos, gyud ikaw Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay.
aron paghandom sa kamatayog pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaduoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagana kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubo. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa ang among pagkamakasasala,
kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga nagapuyog nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang timaan sa panag-inig suunay ang panalangin sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dela ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Alang sa pagpahan ay panahon sa pagpangalawat. Gihangyo ang tanan sa paglingkod sa makadiyo. Atong paabuton nga muklastar ang pari og lay minister. Dunay mga gipapilit sa salog nga magiya kung asa ta motindog og moagi human makapangalawat. Atong unahon ang mga naglingkod sa atubangan. Dayon musunod ang naa naglingkod sa luyo. Ug alang usab sa mga tawo nga naa nagpundo sa gawas, magpabilin lang kita sa atong gipunduhan. Ug paabuton nato nga moduol ang lay minister aron kita makapangalawat. Hinauton ta nga ato kining sundon para mapatuman nato ang social or physical distancing. Daghang salamat. Thank you.
Kalihog manindo. Magampo kita, itugot ka na mo Ginoo nga ang pagsaulog sa pagkatao sa imong bugtong anak, makaligon sa among espiritu, dinhi sa among pagkalawat sa imong kalanon ug ilimnon, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausanon kaming nagahangyok kanimo o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit na pinagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas o bansay ang dautang espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Pag-ampo ni Papa Francisco ngadto sa tong inahan nga si Maria, kaayuhan sa masakiton batok sa COVID-19. O Maria, ikaw nagbanwag kanunay sa among pagpanaw, isip timaan sa kaluwasan o paglaon. Nagtugyan kami sa among mga kaugalingon kanimo, kaayuhan sa masakiton. Sa tiilan sa krus, ikaw misalmot sa kasakit ni Jesus, ubag makanunayong pagtuo. Ikaw kaluwasan sa tanang katawhan, Romanhon, Pilipinhon, Misamismon, nasayod o sa'y among gikinahanglan. Kami sigurado nga ikaw buhatan, aron sama sa imong gihimo, dito sa kasal sa Kana sa Galia, kalipay o kumbira mo balik ining yugto sa pagsulay. Tabangi kami inahan sa Diyos mong gugma, nga kami mupahiuyon sa kabubuton sa amahan, ug musanong sa gisulti ka namo ni Jesus. Siya nga mipasaan sa among mga kasakit, ug mibati sa among kasugo, aron kami dalhon pinagi sa krus, ngadto sa kalipay sa pagkabanhaw. Nagadamot kami ubos sa imong panalipot, o balaang inahan sa Dios. Ayaw ipaliwala ang among mga pangalyupo, kami nga karon gisulayan, ug lusa kami sa matag katalagman, o mahimayaon ug bulang berhen. Amen. Palihog sa pagpanlingkod. Maigsuon. Maigsuon, maayong Pasko, o diha sa atong pagdawat sa Ginoo sa iyang pagkatawo, ato siyang pakpakan. Ato sab na pasalamatan ang atuang amahan dinhi sa atuang Archdiocese, ug usab ang atong kura paroko, si Archbishop Martin Sarmiento Humuad Didi, nga nakig-uban kanato karon ato usab siyang pakpakan. Ato usab nga pakpakan ang rektor dinhi sa katedral, si Monsignor Maximino Naron Jr. Ato usab nga pakpakan ang atuang agpik nga liturgist sa atuang Archdiocese, usab dinhi sa atong parokya, si Father John Lee Sarinas nga nahimong mabungahon o nindot kaayo ang pagsaulog sa liturhiya. At usab nga pakpakan ang ato ang kauban diha sa pagtabang sa ato ang pagsaulog usab ni ining Santos nga misa, si Reverend Father Mario Magganam. Ato usab nga kauban karon ang ato ang bugtong nga seminarista, ato siyang pasalamatan, si Seminarian Miguel Turlao. Diya sa pagsugod nato sa simbang gabi ug misa di Galyo, atong pasalamatan ang tanang PPC officers pinanguluhan ni Brad Tibo. Ato silang pakpakan. Pakpakan usab nato ang matag suna, matag chapels, individual nga establishments nga kabahin diya sa atong pagpangandam, diya sa pagsaulog nato
sa pagkatao sa atong Ginoo. Ato silang pakpakan. Ato sa nga pakpakan ang atong choir na naghatag og dugang kinabuhi diha sa atong pagsaulog sa Santos na Misa, sukad pa atong simbang gabi og hangtod karon. Ato silang pakpakan. Atong pakpakan usab ang mga altar servers, mga Marians na kanunay nihalad sa ilang panahon alang sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ato silang pakpakan. Ato usab nga pakpakan ang atong mga ministers, collectors o lectors nga migahin og panahon aron mutabang usab diha sa atong pagsaulog sa Santos na Misa. Ato usab nga pakpakan ang ato ang mga youth, no, ang PYM dinhi sa katedral nga mihatag og panahon, buntag og kadlawon o ngayon ta gabi pa jud makauli musayo og mata aron maan ay kita sulod sa simbahan o usab diha sa gawas sa simbahan. Ato silang pakpakan. Ato usab nga pakpakan ang tanang organization or religious organization sakop ni ining parokya. Ato silang pakpakan. Ato usab nga i-appeal sa atong pasalamat ang ato ang mayor, si Mayor Ando Waminal, nga diha sa iya usab nga pagtabang dinhi sa katedral o usab sa mga kapulisan o mga bipat na migahin usab o panahon aron mahanay o mapadayon ang atong pagsaulog sa simbang gabi, Misa di Gallo o hangtod karon. Ato silang pakpakan. Kung naa manggali inalimtan, daghang salamat sa tanan og dawaton nato ang Ginoong Jesucristo diha sa atong kinabuhi. Diba Jesus! Diba, diba Maria! Diba, diba Jose! Diba, diba Jesus! Dugang pagpasalamat sa sponsor sa atong Santos nga Misa karon, ang Parish Liturgy Committee uban sa Ozamis Cathedral School of Immaculate Conception Incorporated ug ang Immaculate Conception School of Technology of Ozamis City Incorporated. Akong hangyoon palihog tindog ug ato sa pagpakan. Salamat kaayo. Mga pahibalo, sogo ug mga adlawa kay pistang iglilihi sa ato pa sama sa adlong Domingo. Tungod niana aduna kitay unong ka mga misa ugma aron makahigayon gyud kita sa pagsimba. Ang unang misa alas 5:30 sa buntag, ang sponsor ang Suna San Pedro uban sa ilang presidente si Sister Crescencia Malien. Ikaduhang misa, alas 7:30 sa buntag, ang sponsor, Suna San Pablo, uban sa ilang presidente sa Suna, si Brother Jose Egay. Dayon ang alas 9 sa buntag na misa, nga mao ang misa sa atong arsobispo, ang sponsor mao ang Suna San Mateo, uban sa ilang presidente nga si Sister Eva Odvina. Unya dayon alas 12 sa udto, ang sponsor mao ang Suna San Marcos uban sa ilang presidente sa Suna si Sister Nancy Artajo. Then pagka alas 3 sa hapon, ang Suna San Lucas mao ang sponsor uban sa ilang presidente nga si Sister Lalaine Tan. Ug ang katapusang misa ugma alas 5 sa hapon, ang Suna San Juan mao ang sponsor uban sa ilang presidente nga si Sister Perla Yap. Dugang pahibalo, ugmang adlawa sa gabi
Mubalik na ang oras sa curfew sa Naandan, alas 9 sa gabi hangtod alas 4 sa buntag. Busa ato ning tamdan ha, tutubra karon ang gihatag kanato nga extension katong 12 to 3. Ugma 9 sa gabi hangtod alas 4 sa buntag. Tungod ni ini sa December 31 ang atong Santos nga misa atong ipahigayon sa alas 7 sa gabi. Dugang pagyong pahibalo. Salamat sa inyong pag-abag nga atong mamintinar ang pag-observe sa mga protocol nga angay natong sundon. Og palihog atong i-maintain ang pag-observe sa maong gitakdang protocols, ilabi na gayod ang pag-maintain sa physical distancing gikan diri sa katedral hangtod sa pagpauli sa atong mga balay. Ang pagpanghalok sa imahen sa Batang Hesus kanang naabitaw diha sa Belen gidili sa pagkakaron. Ang pagduol ngadto og pagyukbo igo na sa kasamtangan. Pero palihog di ta maghaguros maghugop ngadto ha. I-observe nato ang physical distancing. Naman ni entrance ug exit Father Cody no. Naay mga batanon nga mopahiluna aron na ma-observe yun nato ang insaktong hanay. Ang naandan nga Pax Tecum katong imahen sa bata nga isuroy sa atong mga Knights of the Altar sa pagkakaroon suspended tungod sa atong kahimtang. Ug ang mga naandang pagbindisyon sa mga bata sa mga misa ug mga adlawa dili una nato ipahigayon. Sa atong pagpamauli yano nga ang unang mugula sa perimeter nining atong compound katong tuas gula. So mga batan-on i-hold sa nang pultahan kay kitang daa sa sulod kitay ulahing mugua. So naamay kitawag og ang katapusan mao'y muuna. Mao'y katapusan nangabot, mao'y unang makauli og mga unang nangabot mo'y katapusang mo makagawa o muuli. Daghan kaayong salamat. Panginoong Manindo, ang Ginoo na kamin niyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato nang nahalad ang Santos nga misa, atong baulo ng gugmag kaluoy sa Dios. Merry Christmas atong tanan. Kaigo na itong Ginoo, pagamahal na Birhen Maria. Merry Christmas!